Morning guys! Nakapamahaw na ba ang tanan? Ako kay mamahaw pa lang. Tanawa akong buhok o grabe ka gubot ba sa mata ko. Mamahaw tanin nyo anya mong sudan o. Nilagang baboy at saka yung everyday na breakfast na pang-ulam. Tapos naglungag sila og saging. Ayan o. Ikaw ang saging. Kain na tayo kasi may pasok kami. Yan, papasok tayo. Tapos, saging-saging ng punta karon kay. Sayo kay sila ng lakaw, magkuha sila og driver's license ni Budoy. Tapos, mamasyal daw sila kauban si ma'am. Wala ko ni uban kay napamang ko'y pasok. So, Friday akong gi-off. Si ma'am, mag-celebrate siya siyang birthday. Dire. So, namasyal mo na sila. Panto daw sila sa itong kuan. Katong ulo ng layon. Leon. Panto daw sila dito. Napangit kaya kung buhok ko. Kuan kayo ka ng mag-anto daw sila sa Leon kay second time na naani si Ma'am dire sa Baguio, tapos wala siya nakadto sa Leon, tapos basta madto siya sa mga lugar nga wala yan aniyan katungan siya dire. Kay dali ra kay siya mo na stranded lang siya kay nag-ulan, so wala siya nakabalik dayon. Dili na may mag-inom kay hangover siya sa iyang giinom. So, maman, okay inom ta. Magkaunta kay mo pasok na. Nga bila unsay buhaton pag mumata na. Mag-inom og tubig. Human mag-inom og gatas. Mamahaw kog saging. Ngayon na pud mo nag-diet ko. Amang ko nag-diet. Actually, wala gud sa akong una nga mag-diet ko kay tapos na kasi ako dyan. Kumbaga, niagi naman po ko kasiksi, niagi po ko kagwapa, pero gwapa gyapon ko hantod karon. Hindi na ako kailangan magpaniwang. Kaya, okay na ako sa akong lawas, basta healthy pa rin ako. Hindi ko tambok, healthy lang ko. Kaya, ang mga problema, ginakaon na ko na siya. Kung stress ko, ginakaon na ako siya. Kaya, hindi ako halina, Bella, kain na. So, moro to akong i-share, guys. So, ugma na po mag-chika ta ninyo, mga marites. Kauntag saging, bahalag saging, basta labing. Thank you for watching.